Ang tinuod nga kalampusan sa kinabuhi dili lang sukdon sa material nga bahandi. Apan pinaagi sa pagkahigugmaon, pagsalig, pagtuo sa Ginoo. Ang Salmo 37 versikulo 4 nagaingon, pagkalipay kamo sa Ginoo ug siya magahatag kaninyo sa mga tinguha sa inyong kasing-kasing. Ang pagkalipay sa Ginoo ang sikreto sa kalampusan. Kung gusto nato nga maangkon ang tinuod nga kalampusan, kinahanglan nga malipay kita diha sa presensya sa Ginoo. Dili lamang kini mahitungod sa pag-ampo ug pag-alagad, apan usa ka kinabuhi nga nagpakita sa atong gugma ug pagsalig ngadto kaniya. Ang Ginoo ang magahatag sa mga butang nga angay para sa ato sa panahon nga sakto. Ug sa ato ang pagpaningkamot, makaagi tag mga pagsulay. Ug usani sa paagi nga makakatunta. Matod pa sa Roma 8:28, ug nahibalo kita nga ang tanang butang nagapadhayon alang sa kaayuhan kanila nga nagahigugma sa Dios. Ang mga pagsulay usa ka maayong kahigayunan aron makat-on ug magmalig-on. Bisan lisod kini kabahin sa plano sa Ginoo alang sa atong kalambuan. O sa ato ang pagpadayon, atong ginapauswag, atong ginapatubo ang atong pagtuo. Ug sa dihang nagtuo ta, mununot at ang atong mga pagpaningkamot. Manang sa kinabuhi, dili igo nga paabot lang sa panalangin. Kinahanglan nato kini pagpaningkamutan samtang magasalig kita sa Ginoo. Sa pagtuo og paningkamot, makabot nato ang kalampusan nga adunay kalinaw ug kalipay. So sa ato ang konklusyon, ang kalampusan ug kalipay mas mabati lamang kung atong iuna ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa Salmo 37:4 ug Roma 8:28, klaro kaayo nga ang plano sa Ginoo mas labaw pa sa atong mahanduraw. Magtuo, magsalig ug maglipay kita diha sa Ginoo. Now, sa imong kinabuhi karon, unsa man ang mga pagsulay nga imong naagian karon? I-share kini nga video para daghan pa ang mapanalanginan. Daghang salamat.